Dakbayan sa Sugbo natagak na sa talaan isip epicenter sa COVID-19 tungod sa nagkaminos karon nga kaso. Posibleng mapaubos ang dakbayan sa Modified General Community Quarantine kung padayon nga magkaminos ang kaso sa COVID-19. Apan na alarma ang IATF COVID Overseer sa Sugbo tungod sa nagkadaghang kaso sa COVID-19 sa lalawigan sa Sugbo. Aniya ang report. We were in the epicenter before when the daily cases of Cebu City was almost the same as the NCR. Yan ang ginagawa nilang epicenter noon. So when I was asked, is Cebu City the epicenter? Sabi ko naman, well, for now, it is, but probably in the following days ay hindi na. So this time, hindi na talaga. Kung kaniadto ang dakbayan sa Sugbo ang sentro sa COVID tungod sa daghang kaso, dili na karon. Sa assessment ni Secretary Cimatu, COVID Overseer, nagbunga na ang paningkamot sa kagamhanan nga mapaubos ang kaso sa coronavirus disease sa Cebu City. Gikan sa dili mominos tag-usa ka gatos kaniadto, karon kapin na lang sa 20 ang kaso sa usa ka adlaw. Malaumon ang COVID Overseer nga makalampos ra ang syudad sa kasamtangang GCQ ug mas mapaubos pa ngadto sa MGCQ human sa 15 ka adlaw. Samtang ipadayag ni Cebu City Mayor Edgardo Labella nga sayo pang moingon nga mag-MGCQ na ang syudad apan posible kining mahitabo kung mo-kooperar ang katawhan. Ang ako ganing hangyoon sa atong mga katawhan, always adopt the attitude that we are still on ECQ. Attitude that we are still on ECQ so that we will be more careful. We should be more vigilant. Unya mas magbinantayon ta. Kagahapong adlaw, mitala ang dakbayan sa Sugbo ug 27 lang ka mga bag-ong kaso sa COVID ug 2,764 active cases. Samtang 5,808 ang COVID recoveries. Kung natagbaw si Cimatu sa kalambuan sa dakbayan sa Sugbo, nabalaka siya sa sitwasyon sa COVID sa lalawigan sa Sugbo. Nagulat rin nga ako ay yung dati ang Cebu City compared to the province ay malayo. Ngayon, umaakyat na ng province, mas mataas na province daily case kaysa yung Cebu City. So medyo na-alarm rin ako because whatever is happening in the province has an effect dito sa city because isa lang hospital na eh. Ang probinsya adunay 1,876 total COVID cases, diin 1,030 ang COVID recoveries. Way labot nini ang Talisay City nga naay 783 total cases o 561 ang recoveries. Ang lungsod sa Minglanilla adunay 410 total cases, din 269 ang recoveries ug ang Konsolasyon naay 410 total cases ug 199 ang COVID recoveries. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.